Salamat Auringa sa pagkuhon sa makina nimo. Kita makapalit traffic ko ginangit ko. Dali diri na, sukan ning dress na kung gitahi para nimo. Ganahan ka? Ma, inigdako na ako ha. Mapil ko miskat pa ni kabuhat sa kong gaon ha. Sa balay nga gamay, ang gaon na simple tanawon na himong simbolo sa paglaom. O dito nagsugod ang tanan. Sa hilong nga lungsod sa Katmon, naay mga istorya nga dili masulat sa libro, kundili makita sa matagtahi sa tela. Si Nanay Luel Montejo nga karon 71 anyos na, misugod og panahi sa dihang 21 anyos pa lang siya. Dili para sa kaanyag, kundi para mabuhi ang pamilya. Ug alang sa mga naguna-una ang absud sa sama niya agianan, ayaw kahadlok, kay ang panahi sama sa kinabuhi. Kani siya nga business kay nakabuhi ginis among pamilya. Until now, nagpadayon ko kay able pa man ko. Kanya dayon, I love my work. Siya usa ka sastre, usa ka inahan, ug usa ka buhing panapton sa kasaysayan sa Katmon.